Mana Barcelona guys kane. Hai teh. Hello. Ay, dia na pod guys. Ami Dia na pod ko. Ewan bata dah. Apo. Apo na ni? Kang ami. Sila sa kumari. Marihay, kamusta? Maring bebe nih, marihay, maring bebe. Balik magkadado pre. Ay, isa mang bata. Kami. Katong ni pa. Ami? Ami. Ay, katong gura sa una. Ami ni mong ante bebe. Si Ami lang. Mama nahadlok ayo ingat to. Nasa sa Manila, te? Manila. Lalo din ang kanding. Asala, sa Manila. Asala mo ra pa zo. Karena mang asawan kan yun. Nagkakalalis mo siguro laling balhin. Ah? Ah? May mga kanding, ari guys. Dugay na ko, uli na. Dugay na. Jarabay, gajar na. Gamay, pasiin na. Imo isuod dai? Oh, manghod na. Hamali dong bayo sa una, ay mong ginikanan. Wa na patay na kung ginikanan. Dito sa una. Oh, dati babaw. Wa pa maning lubi sa una. Pagdi kanin sa diha na mo kadanga ka kuan ni danas nas mga taran. Ay, di ba nang hatagan tas gobyerno og lubi? Oh, mo ni. Mo ni ah. Uy, taas na. Ah. Mo may dungan sa ang pag. Kani Anong taasan at kani mo ni dugay na. Mana ari sa tain jo. Nga agar magman. Hai teh. Kumusta naman ang taon? Sa naman. Dinaanan ko naman rihay. Tingnan ang dugay mo kadangari. Amin ka teh. Imo ni bata, imo ni bata. Amin ka kuya. Ano ba? Uy, ako na manguran ni kayo dito. Ang taon na labihan, gamaya pa man ay karon. Dako naman buyag. Kuya kuya. Rihay. Ano man sa Amerikana mo sa Malaysia ko ani? Ina, katong baji na ho. Ano si kaliwat Amerikana. Yang papa. Ang ano dai atong pinaskuhan. Dan pasensya dit mo. Una-unang pinaskuhan. Rihay. Gacha na jud mo ningari no, murag pamina na mga 20 na katuig ug 30 na ba? Wa na pod. Ha di magikan maragikan sa. Duhar ka buk ahop. Sige. Hi guys! So, kudong mi ato sa among gipuy-an sa una. Pakiton mo na ako. Siya. At among sakana ni namo magtrabaho. Grabe mandama. Ang hayahan dali ang sakana. Ego ram naman sa kade man. Ina. Ali sana. Kamusta naman ka? Grabe mandama. Marilong, bulano na. Ito haning bay? Di, ang sakana kababaundoy ba datong mga basita? Kay ilahan ning basak. Ay guys, yan na ko sa Barcelona. Tama na to dan mi nagpudyo. Ano sa me? Mga ay dapitin jud mon. Aha, anak ma kana. Guys, ngit-ngit na. Ikaw di katanam na ba? Ayun mo mo. Malibang ito sopa nakakita ko lupin tugkan. Akong gidari, akong kitisok karon mao na ni. Katkato na to ni. Tagkato na ko na. Hala, bitaw, saka bitaw niya. Ay nubihan ni. Asa na ni mo ni bo? Buyag. Buyag. At tinanom ni Idre no? Mana na imong tanam ya? Dako na mo doy. Iya ka to eh. Ano sa malibang ko? Akong itanom. Bata ni ngari wa ko kaila.
Dugay mo puyo ani lo. Pinya ka to na. Lima ko untog bulang. Mga ano na sa mga kuan. Balok. Mga desisiti ni katuig. Sorry ko na nga bay may kato eh. Kay nakudak-kudak man dato. Wata pa si imo na. Sorry ko. Gamay pa sa imo nani. Di kan ngurigas puti. Kuan gi kunakun nga nga. Kuan ko pag umangken kong Agripina ko kinsa man kang bata. Di ay pag umangken kang Agripina sa nga wa man pud mo ingag imong bata. Isa bata kong Marilo ba si ina. Huy limbar ko ka. Nakain nga di ko. Huy limbarok di nagadyo ko makailan limbarok. Di ay kumangi kadas magka mao mabuti Di ni mao eh. Bata ni mo, ni batang Rosel. Di si Ludi na. Ikaw lagi tumingari. Ang tinanong no be. Ay dagkan bitaw. Hi guys! So, naako diri ani sa amuang daan nga balay, ani sa Barcelona. Sorry guys kung medyo diri na ninyo makita. Makita ko ninyo kay ngit-ngit na. Mano siya guys. Mo anta niya mong bay sa una. Sa una na ni puro kani. Ana, taas ni siya ana. Nya, karon medyo nausob-usob na ana. Mao na mong CR sa una ana. Nato siya. Napa na mga banggira na nya hantod ana. Ang adto nang ilang gigama-gama nga sir na kay kuha na siya sa una kanang mga para sa baboyan bitaw, mga baboyan ana. Siya guys. Basta daghan pa jud kun tayo ma-share niyo guys kaso lang kay kuan ngit-ngit naman god. Mata ba? Di na makaon makuha na.